So hello mga igsuon, maayong buntag. So ato aga karong hatagan og dako nga pagtagad mga igsuon no, kabahin nining usa ka post ni Johnny Torpias no, usa siya ka SDA no, kining iyahang post sa ilahang mismo nga page nga nagkanayon mga igsuon nga iyaha kuno nga pamatud-an nga ang founder sa Roman Catholic Church si Satanas. So atong hatagan ni og katin-awan mga igsuon no, tungod kay sa iyahang post no, para sa kuha nga side dili lang kay ang Roman Catholic ang maigo niini kundi ang tanan nga simbahan ug lakip na usab ang Seventh Day Adventist no. Apil usab ang ilang simbahan niini tungod kay abi man gud ninyo mga igsuon, tanan nga simbahan nga natukod karon sa ibabaw sa kalibutan wala ilain nga gituhuan gawas lamang ni Ginoong Hesukristo. So ngano nga nakaistorya siya niini nga ang founder sa Roman Catholic Church mao si Satanas. Iyaha kuno nga pamatud-an ambot ug asa niya ni mabasa no sa Biblia nga si Ginoong Hesukristo mao si Satanas kay iyaha man kuno nga pamatud-an. No, so siguro mabasa ni sa Biblia nila mismo, sa ilahang Biblia. Dito mabasa na iyang pamatud-an nga ang founder sa Roman Catholic Church mao si Satanas. So igo usab niini ang ilahang sikta mga igsoon ang SDA. Kay nang ano nagtuo man sad sila nga si Ginoong Hesukristo man sad ang ilahang gina-promote no. Tungod kay sa Roman Catholic Church dili man gid nato malilong mga kaigsuonan no nga ang ato ang founder nga nagtukod sa Roman Catholic Church mao man gid si Ginoong Hesukristo no. So tataw kaayo mga igsuon nga ang tanang simbahan nga nagtuo ni Ginoong Hesukristo hasta ang Seventh Day Adventist igo sa maong post niya. So karon para sa kuha nga side kining tawhana ang iyang gihimo gyud nga balaan siguro nga kay dili man si Ginoong Hesukristo tungod kay yawa lagi si Satanas lagi kuno. Siguro iyang gipakabalaan si Ellen G. White no kay tungod kay mao man na ilahang founder no sa Seventh Day Adventist. So mao na ilang gina-promote dili si Ginoong Hesukristo kay mingon sila nga ilang pamatud-an nga Satanas ang founder sa Roman Catholic Church. So imuhara na siling opinion Sir Johnny Torpias no bro, sa imuha nga post karon bro, kami nga mga Katoliko so agi og pagpanalipod sa mo ang doktrina isip mga Katoliko bro, sa imong gibuhat dili lang kay kami ang nigo ni ana no. Kung imuha nang pamatud-an asa nimo na mabasa ug unsay imong mga referensya nga gamiton no nga nganong nakaingon ka nga si Satanas ang among founder. So sarili lang nimo nang opinion bro, klaro kaayo. Pati kamo bro, may sad sa niya nang maong post nimo. So hinaot lang ta bro nga mausab pa ang imong hunahuna no. Kung unsa nang imong gipangyaw-yaw diha, imong gipang post din ha. Hunahuna unta nimo kami ra gyud nga mga Katoliko ang maigo no. So ato lang ning iampo mga kaigsunan ni si Johnny Torpias no nga kaloy-an unta ni siya sa Ginoo tungod kay wala ni siya masayod sa iyang gipang panulti. Kay kami nga mga Katoliko bro, di na gyud na mapugngan bro. Bisag asa ta mag-abot no. Google man, history man nagpamatuod gyud na nga ang amo ang founder si Ginoong Hesukristo no. Siya gyud mismo ang nagtukod sa mga simbahan na mao na nga kamo nga mga lain nga sikta inyo sad na nga gipamugos no nga dili si Ginoong Hesukristo ang nagtukod sa mga simbahan mao na nga ang pangutana kinsa man. So mga kaigsunan, gamay lang ni siya nga komentaryo kabahin nining maong post no. So mapasalamaton lang pud kayo ko og dako sa tanan kung asa ni maabot niyang mga video, palihog lang ko paki-share ani tungod kay dili ni maayo ning iyang gibuhat no sa
ato ang mga Roman Catholic, no? Pero dili lang sad ni kay kita lang ang iyang giguan ni tanan nga church pati sila nga si SDA. So kato lang, daghang kayong salamat igsuon. Ako ang iyong lingkod, Bro Josel Cervantes, at your service. Bye-bye.